buntag sa tanan. Um, sa ato ang mga bisita karong buntaga, second timer. I know dili gyud masayang atong time sa pag-ani dinhi because God adto'y buhaton, no? Ang pag-change sa Ginoo is continuous process sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. And salamat sa another nga pribilehiyo nga mahimong makastan sa inyong atubangan karon to deliver God's word. And I believe tanan ta excited, no? Because ako nga naa sa atubangan, also I am very excited tungod kay kanang excited ko nga ang Ginoo na ibuhaton nga change sa ako ang kinabuhi karong buntaga. Manindong tab para sa pagampo. Akong basahon ang itong mga naay Bible. Open your Bible sa Book of Luke, chapter 6, verse 45. Akong malikot chapter Luke, Book of Luke, chapter 6, verse 45. Ingon ang pulong sa Ginoo. A good person brings a good out of the treasure of good things in his heart. A bad person brings bad out of his treasure of bad things. For the mouth speaks what the heart is full of. Atong ipiyong atong mga mata ug mag-ampot. Ginoo, daghang salamat ning kabuntagon. Thank you so much, Lord God, sa pribilehiyo nga mahimo na pud ming makadawat, sa pribilehiyo nga mahimo na pud ming makatunan, matudluan, mahulma ang amo ang mga kasing-kasing karong buntaga pinaagi sa imong pulong, Lord. Salamat, Ginoo. In the mighty name of Jesus, ang tanan miingon og amen. So pwede na tawang lingkod mga igsoon. Karong buntaga, kinsa bay nakaila ninyo dinhi og or nakakita og usa ka layon? Salamat sa isa na nakakita og layon. Wala mo kita layon sa TV? Kinsa man dinhi ang nakakita og layon? Kita tanan. Okay. Ang kaning layon o ang usa ka layon, ang natural habitat ani, ang kanang natural nga iyang gipuy-an is sa wild, no? Sa wild nga lugar. No, mao bitaw nang ang layon gitawag siya og the king of the jungle, no? Tungod kay wild siya, no? Siya ang pinaka-kusgan, siya ang pinakaisog sa tanang mananap sa jungle, no? In the jungle, ang lion are kanang free siya, mudagan, mo roam around sa ilahang area. Ug every time nga gutumon ang maong lion, every time gutumon siya, no? Muhantra siya for food sa tanang gusto niya nga animals nga naa sa iyahang palibot. Amen? But what if, ako mahilig ko sa what if What if, naay usa ka tawo, or maybe a businessman nga gusto maghimo og animal park, no, sa usa ka city. Nanugo siya pagdakop sa usa ka layon para ibutang sa ihang zoo, no? Sa diyang gibuhat niya ni, unsa may hunahuna nimo, ang angay niyang ang damon para sa maong layon nga iyang ipadakop. Una, sulti ko giyas kung sakto dapat ang maong negosyante or ang maong tawo dapat na siya'y cage para sa layon, sakto? Ikaduha, dapat na siya'y hikot nga dili ordinary nga hikot, kung dili ka ng ligon nga hikot para dili makabuhi ang layon. Ikatulo, dapat na siya'y bunal nga katong nay electric nga mugawas, kay kung mu wild ang layon, iya ang pakorintihan para ma-same niya. Sakto ba? No kay basin niya, kung ang layon madala sa zoo, sa city, basin niya mahimong mamaak, basin makabuhi, mo escape, o basin mag-wild siya sa zoo, nga dili makontrol sa maong owner. Amen? Because ang layon, tungod kay ang layon, use na siya in running, naanad na siya sa pagdagandagan, kaya ngayang kanang original nga habitat, dili sa zoo, kundi sa wild. Og naanad na siya, gamay pa siya, naanad na siya nga magdagandagan, mag-hunt for food, no? Para kaunon. Bisan pa, I'll tell you, bisan pag ang lion, ibutang na to siya sa zoo, sa room, nga naay wifi, nga naay TV, I'll tell you, mo skip dyan na siya. No? Tungod kay dili na mao ang iyang natural, nga naandan. Mo na iyang daan, ang iyang daan nga naandan is naa sa zoo. Bata pa siya, no na-influence na siya, kauban sa iyang mga kauban nga layon, gagmay pa sila nga
makakita sila ilang mama magbitbit og tiil sa baka, no? Kanang wild ang ilang style, no? Bata pa siya, mao na ihang naandan, nahimo siyang na-influence, mao na ihang nakita, no? Mao na nga kung gutomon siya, mudagan jud na siya mo escape jud na siya. Di ba? Unless nga ang kaning nga layon nga gidala sa zoo adunay mahitabo sa iyang heart. Salamat sa isa nga nakagets. Unless kani nga layon nga bangis kaayo, wild kay mao iyang naandan siyang kinabuhi sa gamay pa siya gidala siya sa zoo. Adunay mausab sa iya ang iyang heart, no? Kani nga layon mahimo siyang gikan sa pagkabangis, mahimo siyang buutan nga layon ug di na mamaak, no? Mutuo ba mo nga ang layon pwedeng ma-change iyang heart? Mutuo ba mo nga ang bangis kayo nga layon pwedeng mautro ang iyang kinaiya, iyang kinabuhi nga dili sa mahimong timaak? It is true. No, naa na siya sa Bible, dili ni ako ang story lang. Kahinumdum mo sa story ni Daniel, katong gidakop si Daniel kay nagsige siya worship, nagdevotional siya sa Ginoo, gidakop siya sa hari, giitsa siya dito sa lugar nga naay mga layon. Katong ang mga layon, mao to ang mga layon nga na-change ang heart. Mao nang wa siya gipaak. Atong palakpakan ang Ginoo igsoon. Okay? Last Sunday, si Pastor Alita naghisgot siya about change direction and change destination. No? Tungod sa sala, dili na nako ni taason kay gistorya na gina because of sin, naabot ang eternal death si kinabuhi sa tao ug ang duha ka destinasyon nga pwede din kapadulgan nato, which is heaven or hell. Ug tungod sa gugma sa Ginoo, because of God's love, ang tanang sala nahimong nabayran, ang tanang makasasala was forgiven. Pinagi sa anak ni Ginoo nga si Jesus Christ who suffered and died dito sa cross. Amen. Atong topic karon is about change heart. Ignan na imong tapad, ayaw lang duol imong nawang ina change heart. Okay. Unsay nahitabo sa layon gikan sa pagkabangis na himong nabuutan na change iyahang heart. Okay. Speaking of heart, no, dili ni heart sa layon, dili po ni mao nga heart nga kanang atong hisgutan karon nga kanang makakita ta sa atong crush, mo heart atong mata. Dili na siya mao nga heart, no? Karong kabutagon, ang atong hisgutan is duha ka klase nga heart. The first or ang number one nga heart nga atong paghisgutan is gitawag siya physical heart, no? Ang ikaduha gitawag siya spiritual heart. Okay, physical heart saka ta sa number one. A physical heart is an important organ in our body. It supplies nutrients by pumping oxygenated blood of different parts sa body. Especially sa ato ang lungs o sa ato ang brain. That's why, if ang usa ka kasing-kasing sa tao, physical heart, no, magka-problema gani, muundang gani siya sa iyang role, nga pump og dugo, mo-stop siya function, unsay mahitabo sa ato ang physical nga lawas, mahimong mamatay. Amen ba? Based on a survey, 23 to 25% nga mga nangamatay was tungod sa heart failure. 23 to 25%. Walay pili mga igsoon, no? Bisig babayi, bisig malalaki, bata man, no? Naani mga bata karon nga nagka-heart failure, no? Bata man o hamtong, kung mag-fail ang heart, ang physical body mamatay gyud, no? That's why kung gusto ka nga ma-extend imong kinabuhi diri sa kalibutan, dili lang magpa-vaccine, no? Kung dili dapat makabaton ta og healthy nga physical heart. Ako malikon, kung gusto ka nga ma-extend, mo stay longer pa ka sa kalibutan sa imong physical nga body, dapat makabaton ta og healthy nga heart. Amen. Ikaduha, spiritual heart. Ang spiritual heart cannot be seen by our naked eyes. Dili makita sa ato ang mata. But makita ni nga heart unsay sulod ani kay mo resulta ni sa physical output sa usa ka kinabuhi sa tawo. No? Tanan, batasan, kinaiya, inistoryahan,
lifestyle, kung unsa naa sa sulod ang heart, mao po na makita sa usa ka physical nga itsura or output sa usa ka tawo. Physical nga heart, if healthy gali atong physical nga heart, unsay makuha nato? Kung healthy atong physical heart, mudala nato og long life. Kung healthy atong spiritual heart, mudala nato og eternal life. Aha man kaana. Sa primero sa ikaduha, katong duha tanan, wala limit basta sa Ginoo. Amen? Okay. Unsa man day number 1 nga makapa-cause nga mahimong unhealthy ang usa ka kasing-kasing nato, our spiritual life. Spiritual heart, sorry. Unsa day number 1 nga makapa-unhealthy, makapahugaw sa kasing-kasing. Number 1 is ang pagbuhat ug sala ug ang mga butang nga wala gikahimutan sa Dios. Sukad pagyud sa una. Kaning ang tao nga mobuhat og mga butang nga wala gikahimutan sa Dios, masuko gyud ang Ginoo. And ang Ginoo sa una ug ang Ginoo nga atong gi-worship karon is the same God. No? Wala ning lahi, wala na usab. Sa to pa kung ning buhat ta og butang nga gitawag og sala nga wala gikahimutan sa Dios, unsay mahitabo? No? Ikasuko kayo sa Ginoo. Naba ba ka diha? No? Mao nay makahugaw dai sa ato ang kasing-kasing. Niingon dinhi sa Proverbs 4:23, above all else, no? Guard your heart, for everything you do flows from it. Above all, pinakaibabaw sa tanan. Unsay atong buhaton? Guard your heart, for everything you do flows from it. Amen? Atubangan sa Ginoo mga igsoon, ang importante dili ang ato ang sakyanan. Atubangan sa Ginoo, ang importante dili atong kaputi kay mahalon ang imong glota nga giinom. Atubangan sa Ginoo dili importante ang pisikal, kundi ang importante sa Ginoo is ang atong kasing-kasing. Are you there? No? Sa diha dayang ma-influence ang usa ka tawo, wala ko gaingon nga naa na diri or ikaw na. Sa diha dayang ma-influence ang usa ka tawo sa sala. Every time mo commit og sala, every time na influence, every time nakabuhat og sala ang usa ka tawo, mo cause di siya og damage sa condition sa imo og sa akong kasing-kasing. No? Ako malikon. Every time nga makakumit tag sala, every time nga gahuna-huna pa ka pagpakasala, every time nga gaplano pa ka mobuhat og sala, mo cause di siya og damage sa condition sa ato ang spiritual heart. No? Na-cause siya og damage sa condition asa sa ato ang heart. And gusto sa Ginoo, pinaagi sa iyang pulong nga mahimutang ma-restore tungod kay walay isa nato dinhi nga wala nakasala. No? Gusto sa Ginoo karon buntaga nga mahimutang ma-restore ang atong heart, mahimutang ma-reconcile ang mga issue sa atong kasing-kasing para ang atong heart mahimong masama sa heart sa Dios. No? Because ang Dios mo ay gahimo nato. No? Ang Dios siya ang author sa gugma. Ug dapat atong heart kita muliwat ta sa Ginoo, di ta muliwat sa pikas. Amen ba? Spiritual heart is the seat of our mind, will, and emotion. It is the soul center of our being. The soul center. Mo na siya ang spiritual heart nga itong gisgutan. Or, it is our inner man. Ang pinaka-kitagyod. Mo na ato ang spiritual heart. Tingin din si Jeremiah 17:9 ngadto sa 10. Jeremiah 17:9 ngadto sa 10. Who can understand the human heart? There is nothing else so deceitful. It is so sick to be healed. I, the Lord, search the mind and test the hearts of people. I treat each of them according to the way they live, according to what they do. Amen? Amen.
kasagara sa mga tao karon, most of the people nowadays nag-focus sa outside or sa physical being lamang. No? Naghuna-huna kanunay unsay kaunon, unsay suoton, asa mo adto, nag-workout para sa physical fitness. I'm not saying dili maayo ang mag-workout. I'm not saying dili maayo ang maghuna-huna sa unsay kanon ug unsay suoton ug asa mo adto. But dapat mga igsoon dili ni sa mahimong ma-focus ang atong atensyon aning mga butanga lamang. Tungod kay ang Ginoo naglantaw siya sa atong sulod, sa atong kalag, dili lang sa pisikal, dili lang sa itsura, kundi sa imo ug sa ako pong kalag sa atong kinasuluran. Because unsa day na sa sulod sa atong heart, muapiktar ni sa atong kaugalingong kinabuhi, sa atong mga relasyon sa atong pamilya, sa atong ginikanan, sa atong mga asawa, sa atong mga anak, ug mo ipiktar pud ni sa panglantaw nato sa atong financial nga aspeto sa atong kinabuhi. Ug labaw sa tanan, mo apekto pud ni sa atong career, sa atong achievement sa kalibutan. Ug labaw sa tanan, dako kay ning apekto sa atong pakigrelasyon sa Dios. Amen? Unsa day makahugaw or makapa-unhealthy sa atong heart? Unsa man ning mga butanga makapahugaw, unsa man ning mga butanga makahimong ma-unhealthy ang atong spiritual heart. Niingon ni sa Matthew 15:16 ngadto sa 20, Matthew 15 verse 16 to 20. Jesus said to them, "You are still no more intelligent than the others. Don't you understand? Anything that goes into your mouth goes into your stomach and then on out of your body. But the things that comes out from your mouth come from the heart, and these are the things that make you ritually unclean." No? Unsa to makahugaw dahil sa ato ang kasing-kasing, katong mga pulong nga ning gawa sa atong baba nga gikan sa atong kasing-kasing. Akong padayonon. For from your heart comes the evil ideas which leads you to kill, to commit adultery, and to do other immoral things like to rob, to lie, to slander others. These are the things that makes you unclean. Mao din niya mga butang nga makahimo na tong unclean. But to eat without washing your hands, as they say you should, this doesn't make you unclean. Ang tinuod nga makapahugaw is kanang mga pulong nga dili maayo mo gawas nga gikan sa atong kasing-kasing. Mao din na. Ang old nature sa tawo, unsay old nature na to? Unsay old nature sa tawo? Number 1, daghang problema. Kinsay anad na diri og daghang problema. Kinsay makaingon dinhi karong buntaga nga nalato nako og daghang problema. That is our old nature, no? Problems sa right, sa left, no? Puno sa kapaitan, no? Nga kanang nagsige na lang og agwanta. Sama pa sa akong isa ka leader. Kaning kape nga dark akong gusto kay pait murag kinabuhi, no? That is our old nature, no? Pait, kapaitan, siging agwanta, siging kasakripisyo, no? Puno sa kasakit. Puno sa pag-antos. Mga kasing-kasing nga migahi na, di nakabalo mo pasaylo, di nakabalo mo higugma, di nakabalo maluoy, no? Pusong bato. Ug hugaw nga mga panghuna-huna. Mao na ang old nature sa tawo. And all these things, kining tanan, tungod ni sa sala, nga napanunod nato, ug mga nabuhat nato. Naapa ba ka diha? But karong buntaga, kung naa ka last Sunday, naa po ka karon, it is your second time, nga mo experience sa Change Sunday na to,
karong buntaga nga nakabaton ka og new destination which is heaven, gusto sa Dios nga tudluan ta pinaagi sa iyang pulong ug mahimo tang ma-prepare para sa atong destination which is going to heaven. Manay gusto sa Dios matudluan ta, i-prepare ta. Kay baso ninyag mapariha ta sa layon nga gibutang sa park nga wild ang ihang lifestyle, naapa siya siyang old nature. Mo nang mahadlok ang caretaker basin makapaak, basin makascape. Tungod kay gibutang siya sa bagong lugar pero naa siya nagkinabuhi siyang old nature. No? God gusto sa Dios karong buntaga, i-prepare ta. Tungod kay gitudluan na ta nga natay bagong destination which is heaven, o gusto sa Dios pinaagi siyang pulong, i-prepare ta, tudluan ta, unsa day angay natong buhaton para sa tong destinasyon nga langit. Para mahitabo ni, dapat makabaton ka og walay lain. Dapat makabaton ta og healthy, clean and healthy heart, a heart that is right with God's heart. Amen ba? Ingon din sa Proverbs 23:26. Ingon ang pulong sa Ginoo. My son, give me your heart, then let your eyes delight in my ways. Amen. Dapat kanang atong tagaan og pagtagad. Kay mao ni ang mo-determine sa dagan sa kinabuhi sa tawo. No, dili naton ibaliwala, dili ta mo focus sa physical, kun dili tagaan naton ni pagtagad ang ato ang heart kay mao ni mo determine sa dagan sa atong kinabuhi. Sa kalibutan, abi ninyo, daghang mga sikat kayo nga mga artista, no, mga Hollywood stars, mga sikat kay nga mga racer, mga inilad, ilang nga mga tawo. Apan hugaw og maot ang sulod kay wa pa nila na change ang ilang heart. No? Maskin sikat sila, but mo reflect unsa sila because ang ilang heart is wala pa naka-experience og change. Bisag unsa sila ka gwapa, bisag unsa sila ka nindot tanawon, bisag unsa sila ka sikat, mo reflect gyapon ang kamaot sa ilang itsura because ang ilang heart wala pa naka-experience og change. Amen? Naa pa sila sa daan nila nga kinaiya. Apan ikaw na nga nagpaminaw karon sa pulong sa Dios karong buntaga giignan ta sa Ginoo sa Ephesians 4:22 ngadto sa 24. Busa ang daang pagkatawo nga maoy hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nga nag-anam-anam og kangilad tungod sa malimbungon nga mga kailibgo niini. Take note, ningo dinhi. Kinahanglan bag-uhon gyud ninyo ang inyong mga kasing-kasing ug huna-huna. No? Unsa sa tigingon? Kinahanglan bag-uhon nato ang atong kasing-kasing ug huna-huna. No? Isulob ninyo ang bagong pagkatawo nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong ug balaan. So, unsaon man day nato nga makabaton tag change heart, no? How to have a change heart. Point number 1. Simple, no? Pero lisod buhaton. Unsaon nga makabaton tag change heart? Una, read God's word and obey. Lingi ano na imong tapad. No? Then aton ning dunganog ingon, how to have a changed heart? Read God's word and obey. No, ningon ini sa Hebrews 4:12-13. Hebrews chapter 4 verse 12 to 13. Good News Translation, ingon ang pulong sa Ginoo. The word of God is alive and active. It is sharper than any double-edged sword. It cuts all the way through to where the soul and spirit meet. No? Mula pos sa pinaka dapit sa atoa nga ang soul and spirit mag-abot. To where joints and marrow come together, it judges the desires and thoughts of the heart.
verse 13. There is nothing that can be hid from God. Walay pwedeng itago diha sa Ginoo. Everything in all creation is exposed and lies open before His eyes. And it is to Him that we must all give an account of ourselves. Through reading the Bible, hearing the Word of God, sharing the Word of God, and obeying the Word of God, no? Ang Ginoo makapamuhat di ay sa pag-ayo sa atong mga pagbati, sa atong hunahuna o sa ato ang will. Unsaon? Through reading, hearing, sharing, obeying, and doing the Word of God. By reading and doing the Word of God, makailatag dugang kinsa day ni ang Ginoo. By reading the Word of God, makasugod ta pagsalig kaniya. Unsa day capable ni Lord sa ako ang kinabuhi? Kinsa day ko ahaday nako ilugar si Lord? Kinsa day priority, kinsa day una trabaho ang Ginoo, akong kaugalingon. Through reading the Word, makabaluta, no? Kung kinsa ang atong i-priority, makabaluta through reading the Word, makabaluta sa unsay ang capable, makailatag dugang niya unsay capable niya nga pwedeng buhaton sa atoa, makailatag dugang kaniya, makasugod tag salig sa Ginoo ug makalearn ta paghigugma kaniya. Ug kung sige na nato nang gibuhat, reading and obeying and sharing the Word of God, mahimo tang muliwat sa ato ang Maker. No? Kay dili pwede nga ang atong Maker si Ginoo, pero ang ato ang lifestyle, old nature atong gibuhat, katong kinabuhi nga makasasala. Dili ta muliwat sa Ginoo. Dili maulian atong heart. Dili ta makabaton og kausaban sa atong kasing-kasing kung ingon ana ang ato ang gibuhat. Kung layon ka, nga gibutang na ka sa park, sa zoo, dahil ang imong lifestyle, naa pa sa wild, dili compatible. Kung ningila na ka ni Ginoong Hesus, nakasabot na ka nga na ako'y destination, heaven, and then magkinabuhi gyapon ka sa sala, dili compatible mga igsoon. No? Dili makapamuhat ang Ginoo sa ato ang kasing-kasing, dili ta makabaton og change heart kung ingon ana ang ato ang pagabuhaton. Dapat mahimo tang muliwat sa ato ang Maker, amen? Kinsa ato ang Maker? Salamat sa pulo nga nakaila ni Jesus. Kinsa ang atong Maker? Si Jesus, si Ginoong Hesus, no? Tingnan niyo si Philippians 4:8 to 9. Philippians chapter 4 verse 8 to 9. Iyon ang pulong si Ginoo sa NLT version. And now, dear brothers and sisters, one final thing. Fix your thoughts on what is true and honorable and right and pure and lovely and admirable. Think about things that are excellent and worthy of praise. Keep putting into practice all you learned and received from me. Ingon ang Ginoo. Keep putting into practice. Wala gingon nga basaha lang. Wala gingon nga ibutang sa unlan. Kung dili, keep putting into practice. Himuo na to, adlaw-adlaw buhaton, i-apply na to. Ang pulong sa Ginoo atong i-apply sa ato ang kinabuhi. All you learn and receive from me, everything you heard from me, saw me doing. Then the God of peace will be with you. Kung sige na nato ning buhaton, i-put into practice ang Word of God, then the God of peace, mahimong makikauban nato. Kisa may naka-experience diri o grabing kahadlok tungod sa pandemic? Ako ray nahadlok sa virus. Di ba kita tanan? Unsay giingon sa pulong sa Ginoo, let's keep into practice the Word of God. Kay kung mahimo dai nato ni, unsay ang giingon? The God of peace. Mahimong makikauban nato. Kung naa nato ang God of peace, kinsa pa may makahadlok nato? Kung naa ang God of peace, kung naa ang Dios nato, kinsa pa may muhulga nato? Di ba?
Point number 2. Isa to yung point number 1 para makabaton tag change heart and obey. Second point, seek God's presence. No? Pangitaa kanunay ang presensya sa Ginoo. When we say seeking God's presence, in season or without season, no? Unsa may kanang seek God's presence desperately in any condition, no? Kung nagmalipayon ka karon kay na-promote ka, kung nagmasubanon ka kay nawad-an kag trabaho, seek God's presence, no? In season or out of season, no matter unsay condition sa imong kinabuhi, sa imong estado sa imong kinabuhi, seek God's presence, no? If a heart is not healthy, kung ang kasing-kasing dili healthy, it needs to be replaced. Di ba? Kung naay maka-afford nga mga rich people, din ang ilang heart kay dili na kay mag-function og well, dili na mag-function properly, unsay buhaton? Bato sila og heart specialist sa dagkong nasod. Then magpa-opera sila, magpailis sila og heart. No, naiuban magpabutang og battery sa ilang heart. Kay para ang heart mo keeps on pumping. Because kung ang heart dili gali siya healthy, angay jud siya dalon sa surgery. Dapat siya mo undergo og surgery. And this morning, wala ko kabalo sa condition sa tagsa-tagsa na to kasing-kasing, spiritual heart. But ingon ang pulong sa Ginoo, let's ask God and surrender our old nature. No? Dili na tutugutan, ginagmay na lang maning nabilin sa kong heart. Ayaw, kaya ang kinang ginagmay mo, dako na. No? Kung unsa pa ng mga ginagmayng issue nimo nga wala nimo gi-surrender pa, wala pa na nimo gi-reveal sa Ginoo, no? Ask God and surrender that old nature and ask Him to put His new nature in you. Amen? No, ayog tuguti nga, ginagmay na lang ni pastor, ay na lang ni hilabti. Uy, ako na lang ni. No, kay kanang ginagmay managhana. Kabalo bitaw mo nganong ang insik dato. Kay ang insik may kamanigom og sinsilyo. Ang daghan nga ginagmay sinsilyo maabot man nag 1 million. Ang gagmay nga ginagmay, ang daghan nga ginagmay nga kanang gitipig-tipig nimo diha nga wala nimo gi-surrender sa Ginoo. Cute pa na. Pero madugay na mahimo ng monster ug maora na mo attack nimo. Amen. No? So unsay buhaton? Let's ask God and surrender our old nature. Ayaw binli, no? Ayaw na gunahunay, nindot pa man gito. Itong sa una kung ayaw na, no? I-surrender, then ask God nga ibutang niya ang new nature sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Sige na nga pamaagi, makabaton ta og change heart. No, dingingon diri sa Matthew 5:8 sa Good News Translation. Happy are the pure in heart, they will see God. Kinsa may gusto makakita sa Ginoo? No? Kinsa may gusto nga pag-abot ni Lord, yes Lord, wala na ko'y bayrang utang. Yes Lord, mukuyog na gyud ko nimo, magkita na gyud ta, no? Unsa kay feeling kanang proteksan ka sa Ginoo pag andam ugma alas 2 sa kadlawon kay magkita na ta. Unsay feeling ka ana, no? Pero unsay gingon sa pulong sa Ginoo, katulang na ay mga pure heart. Sila lang ang makita sa Ginoo. Ang inyong mga heart, atong mga heart, dili ra ba nato makita? Wala ra ba'y para test, ana? No, wala ra ba'y para swab test para makita unsa ka pure ang heart? Ikaw ra gyud ang Ginoo nakabalo, ana. Para pagbalik sa Ginoo, my friends, no? Tibuok Happy Church, makita ra gyapon ta kauban sa Ginoo dito sa langit. Amen? Gusto ba mo, ana? Last point, point number 3. Guard the windows of your heart. Noon sa maning windows atong heart, atong dalunggan, atong mata, no? The things that we see, we need to guard it. Mga butang atong makita. The things that we hear, mga butang atong madunggan, dapat na to gwardyahan. Unsay atong bation.
Lalami kayo kung gibati ani niya. Dapat na mo na nimo ng gwardyahan, no? Places we want to go, dapat na to ng gwardyahan. Nganong kinahanglan man gwardyahan, no? Unsa day angay protektahan. Abi niyo mga igsoon, isa ko ka tennis player. Sa tennis, ang akong kontra, isa. Ang akong bantayan, dili lang akong kontra. Kung dili ang bula nga padulong sa ako. No? Kay once gani dili ko makabantay sa ang bula nga padulong sa ako. Once dili na ko makuha, score niya, pildi ko. No? Mao na nga, wala pa siya ning hapak, nagbantay na ko og nag-guard na ko sa akong post nga dili niya masudlan ang ako ang area para dili siya makascore. Muna yung purpose sa pag-guard, no? Ang kaning pag-guard sa window sa atong heart, dili lang kanang guard nga maglingkod-lingkod lang, magtangingorks lang. No, kana bang nakakita nakagdili maayo, ara gyapon kay gibuhat. Nakadungog, nakagdili maayo si mong palibot, wala na kay gibuha, gyapon kay gibuhat. Nakaadto kag lugar nga murag lain lagi tong lugar dito, murag lain akong sulod, wala gyapon kay gibuhat. Dili na mo pasabot og guard. No, pag guard gani dapat alerto. Dapat kanang alerto 24 oras kanang magbantay jud ko ba, dili ka pwedeng patanga-tanga pareha sa tennis, no? Plano pa lang akong kontrahan ni labay ang bola, kabalo nako, nga-guard nako. Kay dili pwedeng masudlan. Ingon ana nga pag-guard ang dapat atong buhaton sa window sa atong heart. Unsay window sa atong heart? Atong mata, atong dalunggan, atong senses, ang mga gustong buhaton diri sa kalibutan mao ni dapat atong gwardyahan. No? Kanang full defense. Kay once masudlan ta, unsay mahitabo? Mahugaw atong heart, ma-unhealthy atong heart, makaistorya rin napuntag mga maot og dili mao, nga mokos og kalaglagan sa ato ang kalag nga maora bay pinaka-importante sa Ginoo. Amen ba? No? Dapat kung mag-guard, alerto. No, bantayan gyud nato. Kay kung unsa day makita, madunggan, unsa day mabati, unsa day maadtuan nato nga mga dapit nga murag dili mao. Muadto day ni sa kung gingon gini kinasuluran nato ug muepekto ni sa atong mga kalag. No, mao nang dapat natong bantayan, dapat natong protektahan. Kay nag-desire ba ta og destination heaven? Gusto ra ba ta didto? Og unsa ta gingon sa pulong sa Ginoo? Katulang adunay pure heart, change heart ang makakauban sa Ginoo padulong sa atong destination. No, that's why we need to guard our hearts. Romans 12:2 ningon ang pulong sa Ginoo. Do not conform yourselves to the standard of this world, but let God transform you inwardly by complete change of your mind. Then you will be able to know the will of God, what is good and pleasing to Him, and what is perfect. Matthew 6:21, for where your treasure is, there your heart be also. No? Kung nag-focus ta sa mga butang, sa physical, sa kalibutan, kung naa din ha atong heart, unsa to? Kung mao na atong gi-treasure, naara po din ha ang ato ang heart. Philippians 4:7, fill your minds with things that are good and deserve praise. Things that are true, noble, right, pure, lovely, and honorable. Put it into practice, what you learn and receive from me, both from my words and from my actions, and God who gave you peace will be with you. Sa katapusan, mga igsoon, if dili nato isugid or isurrender tanan-tanan sa Ginoo ang mga issue sa atong kasing-kasing, ang mga ligot-got ug unsa pa nang naa dinha sa atong kasing-kasing, dili dahi ta mahimong ma-diagnose sa Ginoo. Ug dili kini mahimong mamaayo ang atong kasing-kasing kung wala tay kanang isugid, isurrender sa Ginoo. A healthy heart, again, will lead us to eternal life. Ang heart nga dili healthy or unclean,
may resulta ni og maot or hugaw nga panghuna-huna, og may resulta og pagpakasala nga makalaglag sa atong mga kalag. Ang pag-change sa Ginoo sa atong heart, mga igsoon, will take a process. And dapat ipa-check and ipahulma, ipa-repair, o ipa-test nato ang atong mga kasing-kasing everyday diha sa Ginoo. Pinaagi sa pagbasa sa Word of God, o pag-obey, through seeking God's presence and through guarding the windows of our heart. No? Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. I believe, no, God na siya gihatag sa ato karong bag-o. I believe dili ta manggawas diri nga wala tay nadawatan ang Dios na igibutang sa imong kasing-kasing karong buntaga. No? Daghang salamat sa pagpaminaw ug God bless you. Thank you, Lord. Thank you, Pastor Jake. Ay mga awit sa mga bata na ingon. Little eyes, be careful what you see. Little ears, be careful what you hear. For the Lord above is looking down on you. Unsa day nakita nato, unsa day ang atong pultahan maguni kining physical natong lawas. Kini atong lawas naay mga pultahan diha. Sa dihang ipagamit nato di mao manulod ni diri sa atong sulod nga mao ikaw, the inner man. So kung magsige kag tan-aw og mga hilas nga talan-awon, labi na karon mga pornography, mga lakig, mga babaye din exempted, manulod sa imuhang sulod ug naa na dayto ang lust, na dayng pangibog, na dito ang adultery, na dito ang fornication, ana tanang kahugaw. Unsa day ang imong gidula sa imong cellphone? Mga raids gani na, mga kaisog kayo nga dula, grabe. Mura musulod imong mata dito sa imong gidula. Inigsampit si imong mama, maningka na ka. Tungod kay dito nimo nakuha ni sulod ang mga katong mga tao nga kanang sana na siya, mga players o kanang mo nag-aksyon dito sa dula. Unsa ilang mga attitude, mahimo nimong attitude. Magbantay ta sa mga idol. Katawan may ganina. Idol Korean, nasa sinultihan, Koreano na lang. No, kanang nay gi-idol bitaw nga ako yung ginan ako mga po. Unsa kani yung gi-idol? Suta akong unsa ilang kinaiya kay mo reflect na nimo sultay sa makasultay ba. Kinsa imong kauban, imong influence na nimo. Himalikas imong kauban, sige yawa-yawa. Matakdan ka, musulod na. Bantayan na to. Because our heart puloy-an sa Dios. Amen? Hinuhaw na siya. Templo ta sa Diyos, gipuy-an ta sa Espiritu Santo, dili niya gustong mahugawan ang atong kasing-kasing, gusto niyang limpyo. Munang tinuod kan giingon ni Pastor Jake, kinahanglan ta sa pulong sa Ginoo mo gwardiya nato, ug padayon ning pulong sa Ginoo atong sugton, atong isurrender ang mga maot. Kang ilaman ka kung kinsa ka, kung manamin ka sa pulong sa Ginoo. Di lang ta manamin sa amin, tanong na ito, wapa na kayo sa gawas, may na kayo taghinapay, makay na itong lipstick pagkabutang, pero ang sulod, wala day mabutang o insakto. Sa una ako, usap, pinakahugaw kang mababayi sa una, igsoon, grabe, dakang kayo kong jealousy, unforgiveness, sa sulod, dakang kayo, grabe, pagkatubang na ko, aning mga nangagamot na kayong hugaw sa akong sulod, dili sa yon, it takes me time to surrender sa Lord. Kay magbalik-balik yun siya. Gusto siyang mo damage na ko. But sa dihang surrender tata sa Ginoo. Sadang atong ibungat yun, Lord. Ako ning di nako ani ganahan, Lord. Ako ning surrender. Dili mapasayloon, jealousy, mga unsa pa nang maot sa sulod. Sadang atong intrigo, God can operate our heart. Remember this, igsoon, walay makakita sa Ginoo kung dili pure heart. Bamatikdan nimo kung di nakakabati sa presence sa Ginoo nga magsimba, basig ning bagtok na hugaw na imong kasing-kasing. Basig mutalbok na ang pulong sa Ginoo, basig tigaan na imong kasing-kasing. Himo ang always ingon siya, I will give you a heart of flesh. Kasing-kasing nga humok, dali ra madutlan, dali ra maigo sa pulong sa Ginoo, dali ra matandog sa presence ni Lord. I-preserve na because mauna ang gipangita sa Ginoo. Manindog mo mga igsoon. Thank you, Lord. Na ministeryohan ba ng imong kalag? As you lift up your hands to the Lord, unsa man ang mga isurrender nimo.
nga naglublob sa sulod nimo. Unsa naman kalimpyo o kadautan imong sulod, naanabay hugaw diha. Spirit of God, search our hearts. Lord, surrender ng mga hugaw. Di tinuod ningon nagpasaylo, Lord, pero nagdumot pa di ay. Ang obedience, Lord, is more important, Lord. Sige, surrender ang mga butang na nakapahugaw nimo igsoon. I-surrender ng bisyo nimo nga dili makahatag og kalimpyo sa imong kasing-kasing. Sige mo surrender bitaw ta kuhaon gyud na sa Ginoo. Gamhanan ang Dios nga imong isurrenderan. Ayaw undang og surrender kung di pa na mahimong makita nimo ang new nga moabot sa imong kinabuhi. Thank you for those hands, Lord. Pasaylo ami. Pasaylo ami, Lord, kung doon nami kasing-kasing hugaw. Kasing-kasing nga bato na, Lord. Kasing-kasing nga gikapoy na. Puno na sa kuan, Lord. Mga kasing-kasing puno sa kahadlok, puno sa kabalaka, puno, Lord, sa dili mao. Lord, change our hearts. Lord God, above else, Lord. Aron makabaton mi sa kalinaw nga gikan nimo. Lord, ganawa kamuta, Ginoo, kaila ka. Individually, kaila ka. You are the maker. Change us, Lord. Ura basyaka basanda. Salamat, Ginoo. Kung doon na nagkinahanglan karon nasakita na, Lord, kinalag healing, let it be. Healing mag-abot sa ngalan ni Jesus. Lord, kung nagkinalag comfort karon, Lord God, maana ang comfort. Hallelujah. Salamat kay Lord. Mga kamot pinataas. Lord, siguro Ginoo di may kabaloon saon pag-surrender, but ingon ra gyud ana, amo lang isulti nimo, Ginoo, naana ko ang di mapasaylon ako ning gi-surrender. Lord, ni anak ko ang hugaw, ako ning gi-surrender. Salamat nga naka. Sadang mo surrender me, ang mga milagro magkahitabo sa among kinabuhi. Thank you for this hands, Lord. Lig-una ng mga kamuta, akong gideklarar nga makabato nagkasing-kasing nga humok. Kasing-kasing nga makadutlan pa sa imong pulong. Kasing-kasing nga mubati pa sa imong presence. Kasing-kasing, Lord, nga makakita nimo, Ginoo. In the Spirit, Lord, in the Spirit. Salamat kay Lord. As a sign of surrender, among gilip up among kamot, ug among gidawat ang kabag-uhan sa among kasing-kasing karon. Oh God, unsa na name it, Lord. Gideclare na mo ang kabag-uhan. Salamat, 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 salamat. Salamat, Lord. Salamat sa kamubo nga panahon, Lord. Salamat sa imong pagministeryo karon. Ug di pa ni mahuman diri, Lord. Maghusay pa sa among panimalay. Among padayonon, husayon among kaugalingon at tubangan nimo. Unsa man kahugaw, pwede nimong malimpyo, Ginoo. Salamat sa among dugo ng hamili, O Dios. Limpyo sa tanan namong sala ug kalapasan. We give you praise in Jesus' name. Give God the best clap offering. Thank you, Lord. Hallelujah. Amen.